Mayong hapon kanatong tanan, ilabi na sa mga kaigsunan sa pagtuo nga anaa sa ilang mga panimalay nga ningduyog karon sa ato pagsimba sa pinulungang Binisaya dinhi sa atong iglesia sa UCCP Cosmopolitan Church ug ako nang hinaot nga kitang tanan ilabi na ang naa sa mga layong dapit nga nakita sa mayong kahimtang nining ato pagatubang sa pagpadayon nato sa kakuyaw sa kinabuhi sa coronavirus o ilabi na sa bagyo nga Pabian nga din makusog ang ulan ug mga baha nga ang atong giatubang. Ug ako nang hinaot nga magapadayon kita sa panagiusa diha sa atong panagampuhay sa matag usa. Nining kahaponon atong isaulog ang ikasyam ka Domingo human sa Pentecostes nga diin ani kita sa katabusang Domingo sa buwan sa Hulyo. Nagpasalamat kita sa Dios nga sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi kita iyang gihatagan og kalig-on og ang grasya sa kanunay iyang gipasinati sa matag usa kanato labi na sa ato mga panginahanglanon sa matag adlaw. Og ako usab nagpasalamat sa Ginoo sa padayon ninyong pagsuporta sa atong iglesia pinagi sa inyong pagpadala sa inyong mga tithes and pledges and offerings and thanksgiving aron ang gibuhaton sa iglesia ang mga ministeryo magapadayon aron masinati usab ang atong presensya ngadto sa mga tawo nga atong paghatdan sa atong gibuhaton. Og nagpasalamat kita sa Ginoo sa mga tao nga nagapadayon sa panagampuay sa atong iglesia aron kita magkayusa pa sa atong pagdangop sa Ginoo. Ang mga gibuhaton sa iglesia para sa tibok semana nagapadayon ang Bible studies ug ang prayer time gikan sa Lunes kutob sa Biyernes. Ug ang prayer time usab the church at prayer kada adlaw kini sa alas 8 sa gabi nga diin ang tanan giawha nga ang tanan mo uban nining atong nindot nga gimbuhaton nga diin ang atong panagiusa diha sa pagampo atong ipasinati ngadto sa atong sikengon nga atong ilangob ngadto sa Ginoo. Nagpasalamat kita sa Ginoo tungod kay nining adlaw usab ang iglesia naghatag og pasidungog ngadto sa mga estudyante nga nag-graduate nga diin nakadawat usab ang mga estudyante sa ilang mga honors atong gipasidugan kini unya atong i-flash ang ilang mga pictures with their rankings o honors nga diin nagpasalamat kita sa Ginoo sa mga ginikanan nga naghatag og padayon nga suporta sa ilang mga anak. Congratulations sa mga nanay ug tatay nga walang sawa nga nag-encourage, naghatag og pagdasig sa ilang mga anak aron magapadayon bisan pa sa blended o online nga pag-eskwela. So salamat sa Dios sa inyong mga kinabuhi nga wala ninyo ihikausab ang inyong kinabuhi nga nagapadayon sa pagtuon. Ining adlaw ato usab nga pasalamatan ang Ginoo sa mga igsunan nga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan atong bation sila si Igsoong Sweet Cheryl Engente, Carlito Habonillo o si Krypton Ko. Atong ipabot ang atong pagdaig sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi nga nagsaulog silang adlaw na taon karon. Happy birthday! Og anaay nagsaulog usab sa ilang anniversary although nasa langit na siya si Attorney June Yasay o si Igsoong Cecil Yasay nagsaulog sa ilang anibersaryo karong adlaw. Happy anniversary sa tanan usab nga nagsaulog sa ilang birthday o anibersaryo nining adlaw. Sa mga kakuan pa sa iglesia, ako na lamang kamong giawag nga atong tanawon ang atong Cosmo page nga diin ato ang tanan nga magimaton ug makalihukan sa tibok semana. Padayon kita sa panagampuay. Nining takna mga kaigsoonan ko sa pagtuo atong andamon ang atong magasingkasig unahon na sa pagduol sa Dios pinagi sa atong hiniusang pagsimba.
Yeah? Am I mute now? Am I okay? Okay. Okay. Daiga ang Ginoo. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibukong kasing-kasing diha sa tigom sa iyang katawhan. Pagkahibulongan sa mga butang nga gibuhat sa Ginoo. Ikahimut-an kini sa tanang buot musabot niini. Tungganan og halangdon ang mga gibuhat niya ug walay katapusan ang iyang pagkamatarong. Tanan, giluwas niya ang iyang katawhan og nagpasiugda siya kasabutan nga walay katapusan, tali kaniya ug kanila, balaan ug gamhanan siya. Kay awhag ang tanan sa pagtindog. Among makagagahom ug halangdon nga Dios, gamhanan sa tanan, niining oras sa pagsimba sa imong katawhan, hinautunta nga andam ang matag kasing-kasing sa imong mga anak nga ania sa imong balaang presensya. Malipayon nga makighimamat kanimo diha sa espiritu ug kamatuoran, aron among madawat ang imong langitnong mga grasya ug mga panalangin. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Atong isugid ang atong mga sala sa Ginoo. Nasayod kita nga wala ka nato ang mga matinud-anon diha sa Dios ug sa uban katawhan. Ang atong kinabuhi walay gipahayag mahitungod sa gugma sa Dios. Mao nga gikinahanglan natong maghinulsol o pag-ayuon ang iyang pasaylo. Pangayuon ang iyang pasaylo. Atong sabatan ang pag-ampo sa paghinulsol. Pag-ampo sa hinulsol. Gamhanan ug maduluyon nga Ginoo, ikaw nasayod sa among nauna og kasing-kasing. Among isugid nga nakasala kami kanimo ug nagbuhat og kalapasan diha sa imong atubangan. Wala namo sunda ang imong mga balaan nga balaod. Among giwakli ang imong pulong ug mga sakramento. Pasayloa kami, O Dios. Atagi kami sa imong grasya ug busog aron isalikway ang mga butang nga naghatag og kasakit aron maluwas na kami sa gapos sa kasasala ug hinuon makita ang bunga sa paghinulsol. Hinaot sugod karon kami mulakaw diha sa imong balahan nga paagi diha kay Jesucristo. Amen. Diha sa grasya sa Ginoo, sa iyang kaluoy pinaagi sa gugma ni Jesucristo ug gahom sa balang espiritu, kita gipasaylo na. Magmalipayon ug magpasalamat kitang tanan. Amen. Himaya sa Ginoo. Amen. Manindog kitang tanan para sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Makitaan kini sa tugon 1:6-1 hangtod sa 21. Tapos ni si Jesus mitabok ngadto sa pikas nga daplin sa lanaw sa Galilea nga mao ang lanaw sa Tiberias. Ang pulong Ang pulong sa Ginoo 1:6-1 hanggang 21. Tapos niini si Jesus mitabok ngadto sa pikas nga daplin sa lanaw sa Galilea nga mao ang lanaw sa Tiberiades. Og miapas kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan kay nakita man ugod nila
ang mga milagro nga iyang nahimo ngadto sa mga masakiton. Ug si Jesus mitungas sa kabungturan, ug didto milingkod siya uban sa iyang mga tinun-an. Ug karon ang Pasko, ang piyesta sa mga Hudyo, nagsiabot na. Ug sa pagyahat niya sa iyang mga mata, ug sa pagkakita niya sa dakong panon sa katawhan nga nagpadulong kaniya, si Jesus miingon kang Felipe, asman kita magpalit og tinapay aron makakaon kini sila. Kini iyang gipamulong sa pagsulay kaniya kay siya gayud nahibaluman kung unsay iyang buhaton. Ug si Felipe natubag sa kaniya, ang duha ka gatos ka denaryo dili pa igong ipalit og tinapay aron ang matag usa kanila makadawat og diyutayng ikatimo. Usa sa iyang mga tinun-an, si Andres, nga isuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ania dinhi usa ka batang lalaki nga may 5 ka pan nga sebada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kana alang niining hilabihan kadaghan. Ug si Jesus miingon, palingkura ang mga tawo. Ug didto'y daghan balili niadtong dapita. Busa ang mga tawo ng lingkod nga may gidaghanon nga mga 5,000. Ug unya gikuha ni Jesus ang mga tinapay ug sa nakapagpasalamat na siya, iyang giapod-apod kini ngadto kanila mga naglingkod. Maingon man usab ang isda, kutob sa ilang gusto. Ug sa nangabusog na sila, may miingon sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga tipik nga nahabilin aron walay mausik. Busa ilang gihipos kini ug napulog 2 kabukag ang napuno nila sa mga tipik gikan sa 5 ka tinapay nga sebada nga nahibilin, tapos sa pagpangaon sa mga tawo ug sa pagkakita nila sa milagro nga iyang gibuhat, ang mga tawo na nag-ingon sapagkat tinuod kini siya mao gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. O sa pagkamatikod ni Jesus nga sila muduol na sa pagsakmit kaniya aron sa paghimo kaniya nga hari, siya mipahilit pag-usab nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ug sa pagkasawomsom na ang iyang mga tinun-an nang lugsong ngadto sa lanaw ug misakay sakayan ug mitabok sa tanaw sa lanaw ngadto sa Capernaum. Mangitngit na og si Jesus wala pa abot kanila ug ang lanaw misugod na sa pagbalod tungod sa makusog nga hangin nga naghuros ug sa nakagaod na sila mga 5 o 6 ka kilometro, nakita nila si Jesus nga naglakaw ibabaw sa tubig ug nagkahiduol sa sakayan ug sila nangalisang. Apan siya miingon kanila, ako kini, ayaw ka mo kalisang. Ug gikalipay nila ang pagdawat kaniya ngadto sa sakayan ug diha-diha ang sakayan nahidunggo sa yuta nga ilang ipadulgan. Mao kini ang pulong sa atong Ginoo. Salamat sa Dios.
emptiness and dark, blackness of night, silent universe, void of any light. Who has the answers? Who holds the key? Who plants the seed that causes life to be? In one small moment, one strand of time, chaos to reason, nonsense to run, morning out of night, darkness into light, Creator God, praise the Lord, the origin of life. God is the breath of life, source of our being. God holds in hand the seed of every soul, every soul. Eternal living stream, never-ending fountain, Genesis of all that is and all that is to be. Spirit of God, the breath of life. Who paints the sky in all its beauty? Who shapes the mountains with his hand? Who forms each wave that crashes on the shores? All creation bleeds, all creation bleeds, all creation lives at God's command. You are the breath of life, source of our being. You hold in hand the seed of every soul, every soul. Eternal living stream, never-ending fountain, Genesis of all that is and all that is to be. Spirit of God, the breath of life, the breath of life, the breath of Mayong hapon ka natong tanan, mga kaigsunan ko sa pagtuo. Ilabi na ang mga kaigsunan nga naa sa ilang mga panimalay nga hingduyog karon sa atong pagsimba sa atong pinulungang ginisaya. Ako magnaot nga bisan pa sa atong natubang nga mga pagsulay nining tibok simana nga din tungod sa bagyong Fabian, ulan, baka linog nga atong nasinati kita sa kanunay magmanaisugon, magmadaugon sa atong pag-imbisog tungod kay ang uban
Kanato usay mahadlok man pero atong timanan ang sa Ginoo sa kanunay anaa kanunay nang ipaabot sa matag sa kanato. Ako mahinaot ganing atong panaguban karon bisan pa sa bag-ong teknolohiya atong masinati o atong isadurot ang atong mga kinabuhi ngadto sa Dios aron kita iyang panalangin. Mag-ampo kita. Itugot ng Dios nga ang imong kagahom maoy mulukob sa matag sa kanamo aron among masabtan sa kinatibukan ang mensahe sa imong apulo. Bendisyon ni o Dios kining among managtigom aron ikaw among mahimaya. Hatag kami o Diyos sa usa ka kasing-kasing na putli o espiritu nga mahindo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Usa ka manunulat nagaingon, if you want to eliminate hunger, everybody has to be involved. Kung gusto ko nato nga mawala o mawagtag ang kagutom nga nasinakit sa mga tao karon, kinahanglan kitang tanan muapil nini nga kausa. Ang teksto nga atong pamalandungan nini kapunon nagpakita kini sa kinikanato og asoy nagsaysay sa duha ka istorya o pahitabo sa mga maayong buhat o mga milagro nga ipakita sa ating Jesucristo sa katawhan o sa iyang mga disipulo. Kini ato makita usab sa tulo ka ebanghelyo ni Mateo, ni Lucas, ni Marcos. Pero ang asoy ni Juan naghatag kanato og dako nga talan-awon sa ato pagila o pagsabot, who is Jesus Christ? Kinsa si Jesucristo sa atong pagsabot o sa atong pangulawna. Ang tubag ni mga pangutana ha mga kaigsunan sa pagtuo atong makita sa mga tao na nagkinahanglan kang Jesus diha sa teksto nga atong ibasa. Mga tao nga nakasinati ug nakatagamtam sa gugma o kaluoy sa atong Jesucristo. Dinhi atong makita nga si Jesus ang atong maayong abyan. Atong ninduman ang kanta. Atong ninduman ang kanta nga paborito sa akong mama sa among devotion kanagabi na may titulong Why Abyan nga Hingpalgan Sama kang Jesus. Akong basahon ang lyrics nini kutong sa koro. Why abyan nga hingpalgan sama kang Jesus? Why abyan nga naigugma kanimo? Salig sa iyang gahom, siya mubantay kanimo. Why abyan nga sama kang Jesus? Sa koro, Jesus lamang, siya ang makabuhong. Tanang kabugat may panalangin, kung kaniya haduol. Pagkanindot mga kaisunan ko sa pagtuo, ang mensahe sa awit na akong na handuman dito sa akong mama. Nagpadayag sa pagkatinuod, sa mga saad sa atong Jesucristo, sa iyang mga hinigugmang mga kaisunan. Nagpadayag sa kini na sa tanang higayon sa atong mga kinabuhi, ang presensya sa Diyos, pinaagi sa atong Jesucristo sa Balang Espiritu, ana siya sa kanunay sa matag usa. Kung atong tan-awon o nagtawon ang una ug ang kaduhang panghitabo sa teksto nga atong ibasa, nagpakita kini sa tinuod ng kaluyahon sa itanong kinabuhi sa matag usa kanato o sa mga tao na nagkapalibot sa atong Jesucristo. Nagpakita sa tawhanong panginahanglanon nga diin diha lamang kay Jesucristo atong may kaplagan. Dinhi atong makita ang atong pagkawalay mahimo sa atong kinabuhi kung wala si Kristo kanato magauban o wala sa atong kinabuhi. Ang unang istorya nagpakita sa kahuyang usahay sa atong mga kinabuhi, kabalaka, kawadon, tungod sa atong pangilananon sa atong mga kinabuhi, labi na sa atong timong pamilya, na kita dili gusto nga magutom ang matag sa kanato. Ang ikaduhang panghitabo nagpakita sa kahuyang usahay, pinagi sa atong mga kahadlok sa mga panghitabo nga atong giasdang o giatubang. Pero kini tanan gipakita sa atong Jesucristo
nga diha kaniya kitang tanan makakaplag ug katubagan sa tanan nato nga mga kahuyang. Diha kaniya kitang tanan makakaplag ug kapahulayan sa atong mga gipangunaw-na ug gikabalak-an ug gikahadlukan. Diha kaniya ang tanan nga musalig, musampit ug mangita kaniya makakaplag ug kalinaw sa kinabuhi. Diha sa atong Jesucristo ana ang kabuhong nga atong ipakita ug wala nay lain pa. Diha lamang kaniya. Ang kagutom ug makusog nga hangin ug bagyo makapatay gayud kini sa usa ka kinabuhi. Pero atong timan-an nga andam ang atong Jesucristo nga muluwas sa tanang matang kahimtang sa atong mga kinabuhi. Kagutuman o mga bagyo o ulos sa atong kinabuhi. Hunger in the wilderness and wind at sea, both can kill, but the rescuer, Jesus Christ, will always come to save us. Unsay giingon sa Juan 6:33 kutob sa 35, kaya ang pagkaon nga gihatag sa Dios wala lain kundi siya nga gikan sa langit o nagahatag og kinabuhi sa mga tao dinhi sa kalibutan. Mingon dayon ang mga tao, hatagi kami sa kanunay niya ng pagkaon nga imong gingon. Si Jesus mingon, ako mao ang pagkaon nga naghatag og kinabuhi. Ang nagaduol o nagatuo kanako, dili na gayud pagagutumon o pagauhawon. Kung sa'yo buti pasabot ka nato, ini mga gisulti ni Jesus. Diha sa Ebanghelyo ni Juan. Ang usa ka kinabuhi, mga kaisunan ko sa pagtuo, nga nanay Kristo kaniya. Nga naan na nagpuyo sa iyang kinabuhi, ang Kristo nga malang Espiritu, ang iyang tanan ng mga kahadlok o kabalaka, ilabi na sa iyang Panginoon sa kinabuhi, mga pagkaon, mga biscuit, wala na kaniya mo dangop sa iyang kasing-kasing. Wala na ang kahadlok o kabalaka tungod kaya ang iyang gikuptan na mo'y nagdumala sa iyang kinabuhi, mauman ang Kristo nga nisaan kaniya. Tungod kay ang presensya sa atong Diyos, sa atong mga kinabuhi, mao man naghatag sa matag sa kanato sa dako nga pagsalig nga kitang tanan, dili biyaan sa Diyos sa tanan natong giatubang sa atong pangnananon o sa atong mga kahadlok. Ang usa ka kinabuhi nga susama sa gipakita sa mga tinunan nga ang nakita nila ang dako nga pagnananon, pero wala sa ilang kasing-kasing ang pagsalig kang Hesus, bisan pa sa daghan ng mga milagro nga ilang nakita kaniya. Dili lamang ang atong panglanon sa matag adlaw, kundi sa ato usab nga makahadlok sa kinabuhi, mga unos o bagyo nga atong giatubang. Ilabi na kung usahay, dili nato masinati nga ang Diyos ubad ka nato. Sa kini ka kimailan nga kaigsunan sa pagtuo o kamatuoran sa usa ka kinabuhi nga wala pagayoy lalom nga relasyon o lalom nga pagkaila sa atong Jesucristo sa iyang kinabuhi. Mao kini resulta sa usa ka kinabuhi nga wala hatagi og dako nga pribilehiyo ang iyang pagpagsandurot o pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong pagtuo o pagsalig sa Dios masukod diha sa atong pakipag-atubang nato sa atong pangnananon sa matag adlaw ug sa mga kahadlok ug kabalaka sa atong mga kinabuhi. Mga kaigsunan ko sa pagtuo, kinahanglan atong isinsil sa atong mga kasing-kasing nga ang atong Jesucristo siya ang atong maayong abyan. Siya ang atong kabuhong sa atong mga kinabuhi. Unsa ang atong makuha na pagtulunan sa teksto nga atong ipamalandungan nining kahaponon. Na mo'y atong bitbiton nining atong giatubang nga mga kabalaka o kahadlok ug kawadlok sa kinabuhi. Ana ko'y mga pipila ka mga butang
nga akong ipag-ambit kaninyo. Una nga pagtulunan nga atong isilsil sa atong kasing-kasing sa atong una nga atong timanan nga ang Dios pinaagi kay Jesucristo kita iyang hatagan sa kanunay sa atong panginalalon sa matag adlaw. Unsay giingon sa Salmo 81:10 matod pa ni David, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagpagawas kaninyo gikan sa Ehipto. Pangayo kamo kanako ug hatagan ko kamo sa inyong gikinahanglan. Pagkanindot sa kasinatian nga nasinati ni David sa panahon sa iyang panginahanglanon sa iyang kinabuhi. Pagkanaindot sa iyang testimonya nga nagpadayag sa pagkamatinud-anon sa Dios. Busa dili natoy kalimtan nga ang Dios nga nisaad kanato matinud-anon na sa matag adlaw sa atong kinabuhi unsa man atong giatubang nga mga kabalakang kahadlok mga panginahanglan ana ang Dios nga nisaad kanato nga iyang tumanon kini. Ikaduha, atong timanan mga kaigsunan ko sa pagtuo nga ang atong Jesucristo maluluyon kanatong tanan. Sa tanan niyang gibuhat ng mga milagro, iyang nakita na ang mga tao ana sa kahimtang nga nagkinahanglan sa iyang kaluoy. Busa, iyang gipasinating, iyang gipakita sa mga tao ang iyang kasing-kasing nga malumo, nga may gibuhat nga aksyon sa ilang panginahanglan. Busa ato timanan na ang kaluoy sa Dios kini iyang ihatag kanatong tanan kung kita mudangog kaniya. Kung sa man ang ating isuklit sa iyang kaluoy nga atong nasinati sa matag adlaw, atong ihatag ang atong mga kasing-kasing nga puno sa pasalamat kaniya. Nga bisan pa sa atong matawad-on nga atong nasinati karon, bisan pa nga kita nahadlok sa atong kahimtang, linog, baha, bagyo, coronavirus, nawad o trabaho, dili nato ihikaw ang atong mga pasalamat ngadto sa Dios. Kung sa ang iblo, kinsa ang iblo, si Jesucristo mismo. Sa diyang giabot ang mga tinunan na pan o isda, nastanaw sa mga tinunan na pipila lamang kini. Wala magreklamo ang Diyos na kulang kini. Wala magreklamo si Kristo na kulang kini. Hinunua, mingampo sa Diyos na puno sa pasalamat. Ug tungod niini nakita sa mga disipulo, nakita sa mga tao ang kahigulungang buhat sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa mga tao. Ug tungod niini nagpasalamat sila sa Diyos. Si Kristo ilang himaya. Usa man ang atong kasinatian karon, dili nato ihikaw sa Diyos ang atong pasalamat. Si Santiago mismo nag-iingon na sa tanang mata nga atong giatubang ang mga pagsulay, magpasalamat kita sa Diyos. Tungod kay kining atong mga giatubang, muhatag ka nato sa kalikod sa atong pagsalig, pagtuo, o sa atong pagkinabuhi agi ko na Kristohanan. Ikatulo, kanato nga mga anak sa Diyos, sa atong pag-atubang sa mga butang nga wala nato damha, nga din anay kabalaka kahadlok tungod sa kawadon, dili nato ilayo o ipiyong ang atong mga mata ngadto sa atong Jesucristo. Atong i-focus ang atong mga kinabuhi, ang atong kasing-kasing, mga atong pagtuo ngadto sa Dios, dili sa mga sirkumstansya nga atong giatubang. Tungod kay kung ang atong atubangon mao ang atong mga pagsulay, mga problema, mga tagol, kahadlok o kabalata, mga kagutom, kawadon, ang atong pagtuo, pagsalig sa Dios, maunlod na diin mo'y muhatag o kabugat sa atong mga kinabuhi. Atong i-focus ang atong mga mata ngadto sa Dios. Ug atong makita na sa atong pagdungol sa Dios, if we want to cry, then cry out. Tungod kay ang Dios lamang ang makahatag kanato sa atong Panginoon. Siya ang atong maayong abyan. Kung diha lamang kaniya,
ana ang kabuo. Sa akong pagtapos ning atong pagmamalandong ning kapunon, ang atong misay karon naghatag kanato sa usa ka pulo nga diin pagsalig sa Dios. Pagsalig nga diin walay luna ang mga pagduwa-duwa, kundi puno sa pagsalig nato sa Dios. Tungod kay ang Ginoo nakakita sa atong kahimtang. Tinuod, daghan ang mga tao nga reliyoso. Pero ang ilang pagtuo, ang ilang paglaom, ang ilang pagsalig, diha lamang nila ibutang sa ilang mga puso. Kini dili amayan at tubangan sa Dios. Kung sa panahon sa mga makusog nga bagyo, ato sila makita nga maunlod. Pero kita nga nagsalig, pag nainintuo, nagalaom, na ang Diyos magauban ka nato sa kanunay. Ang Ginoo na atong maayong abyan, pinaagi kay Kristo sa kanunay, magauban ka nato. So mga kaisulat ko sa pagtuo, isilsil nato sa atong kasingkasing sa atong una. Walay laing maayong abyan sa atong kinabuhi. Nga makabuhong ka nato sa kanunay. Si Jesus lamang ang maayong abyan. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita, pasalamatan nato ang Ginoo sa kinabuhi sa atong mga bata ug kabataan ug sa mga ginikanan nga naghatag og panahon aron sila makatagamtam sa kalipay nga ilang nasinati nga diin ang ilang mga anak nag-graduate o nakadawat og mga pasidungog gikan sa ilang eskwelahan nga ilang eskwelahan. Magampo kita. Kahalangdon o Diyos sa imong ngalan nga mo'y naghatag og kalipay sa matag usa ka namo. Ilabi na sa mga ginikanan nga makita ang ilang mga anak nga nakahuman sa pag-eskwela sa nagkalain-lain nga level sa ilang pagtuon ug nakadawat og mga gasa nga di sila makadawat og honors sa ilang mga pag-eskwela mga mahan. Kini usa ka gasa mo sa matag usa ka namo. Ako nang hinaut o Dios nga sa kanunay imo pang ibubo ang kaalam sa mga bata sa ilang pagpadayon sa ilang pagatubang sa pag-eskwela. Ug imo sa ubanan o Dios ang matag pamilya, ang maginikanan nga maoy naghatag og suporta sa matag usa kanila o Dios.
Panalanginan mo sila, mga amahan, ug imong ibubo ang imong grasya ug panalangin sa matag usa ka namong tanan. Sa ngalan ni Jesus, kining among pag-ampo, nga may pasalamat, pasidungog kang Kristo Jesus nga among manuluwas. Amen. Ang atong pulong kinahanglan sundan og mga buhat. Kay ang atong paghalad mao ang simbolo sa atong pagtugyan sa atong kaugalingon. Padayon kita sa pagsimba pinaagi sa paghatag sa atong mga ikapu, saad ug mga pasalamat ngadto sa Dios. Tanang mga butang, gikan kanimo, O Dios, ibalik kanimo karon alang sa buhat mo. Panalanginan mo, kini nga mo gihalad, gamita sa pagpatubo sa harian mo. Magamputa, pasalamat sa halad. Malipayon kami sa pagbalik diha kanimo ang mga butang imong gipasalig kanamo. Sa dakong kalipay, among itugyan ang among kaugalingon aron imong panalanginan ug kami musangyaw sa imong mensahe nga adunay kadasig ug ginalian. Gamita kami ug ang among halad o Ginoo aron ang imong gugma mapadayag sa among pagkinabuhi diri sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen.
Em. Ha? Take. Magampo kita. Nagpasalamat kami o Diyos sa kagayonan nga kami imong giusa diha sa pagsimba o paghimaya sa imong ngalan nga halangdon. Among nasinati ang mga amahan ang imong pagkamaluluyon, ang imong pagpakabana ug ang imong padayon nga pagmatuto sa matag usa kanamo. Ang imong mga pulo nga buhi nga may naghatag kanamo sa usa ka pagtulunan aron among mabuhat ug among maipakita sa among kinabuhi nga ikaw mao nay nagadumala nining among mga kinabuhi nga among gidala diha sa imong atubangan. Daghang salamat among amahan sa mensahe sa kinabuhi, sa mga pagtulunan ug mga hagit nga imong gipadayag sa matag usa ka namo karon. Hinaut taw Dios nga motuhop kini sa among mga kasing-kasing magbunga ug among may kinabuhi aron ikaw may padayag ug mahimaya sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Tabangi kami o Diyos tungod kay wala kami mahimo kung wala ka. Nining kapunon ang mga amahan tinuod nga kasinatian ang among na-experience karon. Dagan ang tao nga nagutom, dagan ang tao nga nay mga problema sa kinabuhi nga diin ang matag kasing-kasing ang ilang mga unang kasing-kasing, pinaagi sa imong balang espiritu ug ilang makita ang imong paglihok sa ilang mga kinabuhi, sa among mga kinabuhi. Aron o Diyos, magapadayon kami nining lumba sa among kinabuhi, nining among pakigbisog, nining among kalibutan karon. Daghan o Diyos ang iatubang ng mga problema, mga kahadlok, mga pagsulay. Pero ikaw Diyos, nang nganing saad ka namo matinud-anon, nga ikaw anaa sa kanunay sa matag panghitabo sa among mga kinabuhi. Tudloy kami among amahan, tudloy ang matag sa kanamo nga magpasalamat kanimo sa kanunay bisan pa sa mga panghitabo sa kinabuhi. Tungod kay kini mo ay mo hatag kanamo sa usa ka lalong nga pagsalig o pagtuo ug magpadayon kami sa pagpangalagad kanimo. Lord, ining kapunon padayon ang among mga pagkampo sa tanang mga kaigsunan, sa tanang mga tao nga naa karon sa mga pagbangutan, nga naa sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mga nagkasakit, Lord, ikaw na kay balo sa ilang kahimtang. Hatagi sila o Diyos sa kalinaw sa ilang pangunauna o palambuang ilang pagsalig diha kanimo. Kabisan pa sa mga giatubang nga mga sakit, kawadon, ana ka o Diyos sa among mga kinabuhi. Ang imong presensya buhi sa matag usa. Ubanin sila o Diyos sa kanunay. Kung nining kapunon ang mga amahan, padayon ang among pag-ampo sa iglesia. Lord, hiusa kami. Wada ang panagbingkil, ang pagkamahitason, pagkambugiro, na din puro salita lamang ang magdungog namo sa matag usa pero walay gibuhat. Lord, papaakini sa matag kasing-kasing sa matag usa kanamo. Ilabi na ang mga nagdumala sa iglesia. Hinunua makita o Dios ang usa ka kinabuhi nga nagapadayon sa pagsunod ug pagtuman sa imong kabuton nga din ang gugma maoy mupatigbabaw sa matag usa kanamo. Bugkosa kami o Dios sa imong putli ug timos nga gugma aron among may padayag nga ikaw maoy ning tawag padala kanamo ngadto nining kalibutana. Lord, daghan pa ang mga pag-ampo sa imong anak nga ilang gidala diha sa imong tubangan, ilabi na ang naa sa mga panimalay, anaa sa mga pagbiyahe nga kauban namo karon. Lord, dungga ang among mga pag-ampo, dungga ang ilang mga pag-ampo, ang pangalyupo sa imong katawan ng mga amahan, dungga among amahan. Ug nining kapunon o Dios, ibubo mo sa matag sa kanamo sa among pag human nining among pagsimba nga din magapadayon kami sa pagpangalaga natin kanimo. Ibubo o Dios ang imong gratis panalangin ug aron kami magmadaugon sa among pakigbisog aron ikaw among mahimaya. Katawan sa Dios,
atong dawaton karon ang iyang grasya na may mohatag kanato sa kadaugan sa atong matag adlaw nga pakigbisog nining atong kalibutan. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo magkasala sa usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu. Panglakaw kamo nga malipayon, bitbita ang gugmang kaluwasan ug ang pagiguban sa Balang Espiritu maana kaninyo sa kanunay gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Bless you and keep you. The Lord lift his countenance upon you and give you peace. And give you peace. And give you peace. The Lord